aron sa paghandom kaniya ug paghalad sa atong hiniusang mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesukristo, pinaagi sa imong kamatayon, gihatagan mo og lawom nga kahulugan ang kinabuhi sa tao. Ug diha sa imong pagkabanhaw. Gilig-on mo ang among paglaom sa kabanhawan sa kinabuhi. Bisan tuod ang tao moagi sa sakit sa kamatayon, ug mahiagom ang iyang lawas sa pagkadugta. Gipasalig mo kaniya ang ganti sa himayang dayon nga maoy bunga sa imong pagkabanhaw. Dinhi niining lubnganan, in among gitugyan ang patayng lawas sa among igsuon nga mibiya na kanamo niining kalibutana. Nagahalad kami sa among mga pag-ampo, agig paghandom kaniya, diha sa malinawong pagpahulay ang among igsuon nga mibiya na kanamo niining kalibutana. Dinhi niining balaan nga lubnganan, amo usab nga ipadayag sa makausapa ang among mga pangandoy nga uban sa tanang mga nangamatay, tabangan mo kami sa mga kalisod ug mga pagsulay sa among kinabuhi sa kalibutan. Kini among gipangayo uban sa dakong pagtuog kanimo nga among maluluwas Dios hangtod sa kahangturan. Amen. 김치. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo ug ang imong kahayag budon agungta kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan mo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang tanan namo sa matag